Daghang salamat Kuya Bongo sa imong gipaabot nga tabang og serbisyo sa mga nanginahanglan. Mapasalamaton usab ako ni Governor Art Yap, Vice Gobernador Rene Relampagos ug Mayor Judith Cajes sa ilang pagpangga ug paghatag og kayuhan para sa mga katawhan sa lungsod sa Trinidad. Uban sila Lola Sofrania ug Lolo Penny sa daghang malipayong mga nakadawat sa maong mga grasya. Ug gihatod usab sa atong makugihon na Gobernador Art Yap ang tabang pinansyal para sa mga proyekto sa 20 ka mga barangay sa lungsod sa Trinidad. Siya nakighimamat sa mga opisyales ug mga katawhan niini. Dakong kalipay nga gidawat sa tagsa-tagsang kapitan ang maong tseke isip lain na usab nga ayuda alang sa kaayuhan sa ilang mahal nga barangay. Uban usab sa maong pag-apod-apod si Mayor Judith Cajes, Vice Mayor Manuel Garcia, kanhi Kongresista Attorney Roberto Cajes, Board Member Franz Garcia o kanhi Bokal Aga Abinido. Padayon ang panaghiusa, padayon ang pagtinabangay, alang sa kalambuan sa probinsya sa Bohol ug labi na gayud sa Segundo Distrito.